may buntag nga natong tanan dinhi sa Ebanghelyo. Makaingon ta mga igsuon nga dunay kasing-kasing ngadto sa kasing-kasing nga paghimamatay tali ni Jesus o sa iyang mga apostoles dito sa Cesarea Filipo. Diin nagsentro ang pangutana mahitungod kang Jesus, kinsa man ako sumala ninyo. Kining pangutana mga igsoon, nag-highlight kini o nagdala kini sa Yahweh sa tiunay nga pagkatinunan sa mga apostoles. Kana bitang itawag og personal conviction, no? Nga muhatag sila testimonya personal mahitungod kang Jesus, no? Ang napulog duha ka mga apostoles mga igsoon labi na si San Pedro, dili sila mukabilin nga mga mukat-on lang ug sumusunod hangtod sa kahangturan. Sila usab ipadala, no? Sila usab mamahimong mga apostoles. Importante kay mga igsoon nga doon na sila personal conviction, personal nga testimonya mahitungod kang Jesus sa iyang pagkatao o sa iyang misyon. Unya, makaingon ta mga igsoon, what would spell out success, no? Unsa man makapadangat nga kalampusan sa ilang pagsangyaw sa Ebanghelyo niini napulog duha ka mga tinunan ni Jesus. Kanang itawag og kayo o kalayo, fire nga nagbilaab gikan sa ilang personal nga konbiksyon mga igsoon, labaw pa sa ilang unod o labaw pa sa tanan sa ilang pagkatao, no? Nagdilaab nga kalayo sa ilang pagbandilyo mahitungod kang Jesus. Tinuod kay mga igsoon sa diha sa katapusan ang napulog duha ka mga tinunan nagsugod na silang taha sa pagbandilyo sa may balita sa kaluwasan nga mao si Jesus. Nakapahimo kanila ang usa ka matuohon nga katilingban o nahimong remarkable ang pagtubo niini nga katilingban. Kay gilaliman mo gikan kanila sa napulog duha ka mga Galileanhon, niabot kini og tunga ka milyon ka mga Kristiyanos sa tibuok Romano or the Roman Empire sa katapusan sa 1st century, no? Yan nunaon na nato mga igsoon kung giunsa nila kini, gikan sila sa gitawag og pobre nga communication, lisod ang communication, hangtod na lang sa ilang traveling, apan explosive kayo ang ilang pagtubo o ilang nakabot kay sulod sa tulo o 30 o 40 ka mga katuigan ilamang nakabig, no? Ang katilingban padulong kang Jesus. Kita sa matag usa mga igsoon, doon natin pangutana nga pagadadon nato pamalandungan, no? Do we still see this personal conviction alive and aflame among the disciples and evangelizers of the presence? Sa ato bang panahon, nakita ba kagihapon nato, kita mismo ang atong personal nga conviction nga buhi kini o nagdilaab sama sa kalayo, sama sa mga gisinati sa mga apostoles, isip kita magsasangyaw sa mayong balita sa kaluwasan? Hinaot paunta.
Amen.